Welcome to my channel, Ate Bistag ng Bantayanan. Thank you. Hello mga ate, kuya mo ato na sa Mio Beach. Ambot anin nila di naman sila manghadlok og kuan oy, corona. Ako nahadlok pa jud ko. Kani akong dala-dala ay. Mao jud niya ang katulong. Ang ani na jud. Kaluoy lagi sa pobre. Nga di na sila mahadlok og corona. Si Ate Bistak mahadlok ako sila gingnan nga mga tumantag kuan beach na napa mang corona kaha. Nagahapon di ay nangatumig mall oy nagpalit sila kuan mga duwaan sa bata ako sila gingnan. May mo kay naaman may mga kwarta no. Mga tawara sila ako kun mahadlok ni-review so kay kinukum na ko bita no. Napa bitoy corona ron no ngano magsigma taglakaw oy. Gilang magahuman ani na naman sa ayuda pero mahadlok lagi kay kanang corona lagi ron oy. Saon man gyud nako mga ate ko. Ang trabaho sa usa ka yaya mao jud ni. No? Paabot ko sa ilaha. Kurting init di kay diri. Ako sa kuha na akong alaga. Ay. Kasi kuha na akong alaga, okay? Bye. Hello, naami diri sa dagat. Wala man noon tayo kuan tao. Kung kuyog ay hi sa hada. Akong costume. Kalo og nagkuan pa jud ko kay init kay Bye.